So hi guys, karong gabi ay mukaon kog balot. So diri ko karon sa Sky Lodge. So yan. Ayan. As in na-miss na ko ning balot ba, grabe. So yung kini akong gipalit ko ano siya, Pinoy. Pinoy, ana lang. Kailangan supsupon sa nato bago nato siya kaunon. More sauce pa para lami. Ako ra usa dire. Mingaw ko ayo lay tawo. So, kanang nakikita niyo sa background na ako, kanang background, kuha na diha. Pag mugawas ka, pag moadto ka diha, na ang guard. Abi niyo, alas 8 lang man ni siya magkuan, magsara na ni siya. Oo. Nanay mga guard, si tao na pagdating ng alas 8 ba, pag abot sa alas 8, manita na ang guard. Sarap. Sarap ng balot. More sauce pa. Grabe. Lisod magkaon diri sa taas. Sarap. Lami. So pag magawas ka dire, kani akong background, kuan na siya diha. Makit-ani mo ang kuan ba? Buong Metro Manila o matatanaw mo. Kaon sa tag sa chicharon. Chicharong baboy. So yan. Paborito ko yung chicharong baboy. Butangan ko na tog sauce ang chicharon. Para lami. More. Lapit na magsara to. Hantod alas 8 lamang gud ni. Magsarado na ni roof deck diri sa Sky Lodge. Balot naman. Yan yun. Okay ba? Sarap.